Karon natong hisgutan ang mahitungod niining purgatorio. Usa ka doktrina sa simbahang Katoliko nga naghatag og chance nga ang gagmayng mga sala mahimong makaluwas o makaadto pa sa langit. So kinang gitudlo sa Santa Iglesia. Ang Santa Iglesia nagtudlo nga gawas sa usa ka dapit sa hingpit nga kalipay nga dulngan sa mga mataro nga mao ang langit, o sa dapit nga walay katapusang silot nga dulngan sa mga dautan nga mao ang impierno. Dunay usa ka tunga-tunga nga dapit o kahimtang nga dulngan sa mga kalag nga namatay diha sa kahimtang sa gagmayng sala, o niadtong wala pa hingpit makabayad sa kastigo temporal gumikan sa sala. Kini maong dapit kasagaran gitawag kini og purgatorio. Ang Santa Iglesia nagtudlo pagayod nga ang mga kalag sa purgatorio nagantos og mahimo silang katabangan pinaagi sa pagampo sa mga buhi, labi na gayod sa mga santos nga sakripisyo sa misa. Mao kini ang mga pagsupak. Si San Pablo nag-ingon, gitudloan ko kamo pag kinabuhi sumala sa nasulat. Unang Korinto 4:6, busa kana ra gayud mabasa litra por litra sa Biblia ang tuuhan. Matod pa sa Handbook of Catholic Faith, page 461, ang dili nato mabasa ang purgatorio sa Biblia busa dili kini angay nga tuuhan. Pagsupak 2, dili tinuod nga dunay gagmayng sala nga angay sa gagmay ra nga silot, tungod kay matod pa sa apostol kay ang naglapas bisan sa usa lamang kasugo sa balaod nakalapas sa tanan. Santiago 2:10, busa managsama ra ang tanang sala. Ikatulong pagsupak, dili tinuod nga ang mga minatay nagantos, ang mga buhi na sayod nga mga matay sila, apan ang mga patay wala na mahibaluan bisan unsa. Natapos uban kanila ang ilang mga gugma. Ecclesiastes 9:5-6 ug Salmo 115:17. Ikaapat ka pagsupak, ang pagganti o pagsilot himuon tapos sa hukom, apan wala pay hukom tungod kay wala pa man mobalik si Kristo. Siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug sa mga patay. Buhat 10:42. Busa kay wa pa may hukom, wala pay na langit o na impyerno ug labaw ng wala pay na purgatorio. Pagsupak 5, sa katapusang hukom duha ra ang dapit ang gihisgutan, langit ug ang impyerno ra. Kadtong anaa sa tuo ni Kristo mao ang mga langit ug kadtong anaa sa wala mao ang maimpyerno. Mateo 25:31-36. Busa wala gayoy purgatorio. Pagsupak 6, matud pa ni San Pedro nga nasayran ninyo nga ang gibayad aron sa pagluwas kaninyo sa daotang pagkinabuhi. Dili butang nga kawad-an ug bili sama sa salapi ug bulawan, kay giluwas man kamo sa bililhong dugo ni Kristo. Unang Pedro 1:18-19. Busa dili maoy makapaluwas ka ng pamisa. Ani ang atong mga tubag nyadto mga pangutana. Sa atong pagtuon sa Biblia, dili kanunay nga pangitaon nato letra por letra ang usa ka panudlo, kun dili kinahanglan usab nga sabto nato ang atong gibasa. Matud pa kay siya ang naghimo kanamong takos sa pag-alagad sa bag-ong kasabutan nga dili balaod nga sinulat kun dili iya sa espiritu. 2 Korinto 3:6. Mihatag silag binaba nga hubad sa balaod sa Dios ug gipasabot kini aron ang mga tawo makasabot niini. Nehemia 8:8. Ang maalamon angay nga musabot sa nahisulat dinhi ug ang masinabuton angay masayod niini. Usyas 14:9. Ang pagtulunan mahitungod sa purgatorio klaro gitudlo sa daang tugon. Tapos sa usa ka gubat diin dunay mga Hudiyo nga nangamatay, si Judas Macabeyo nga nangulon kanila naghimog halad alang sa sala niadtong nangamatay. Nagpaamot usab siya gikan sa tanan niyang mga tawo nga mikabat og 2,000 ka salapi nga plata ug gipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa usa ka halad alang sa sala. Si Judas naghimo niining hamili nga butang tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kon wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa unta ka butang nga binuang ug walay kapuslanan ang pagampo alang kanila. Nining malig-on og Dios nun nga hunahuna nga ang tanan mga tawo nga nagtuo sa Dios makadawat sa usa ka ganti nga katingalahan. Si Judas nangandam alang sa usa ka halad alang sa sala aron malingkawas sa ilang mga sala sila nga nangamatay. 2 Macabeos 12:43-45. Kini nga hitabo nagtudlo kanato sa tulo ka hinungdanong butang. Una, nga gibansay sa katawhan sa Dios ang pagampo alang sa ilang mga minatay. Ikaduha, giingon nga ang maong mga pagampo maayo og mapuslanon. Ug ikatulo, nga ang tuyo sa maong mga pagampo aron sila nga nangamatay mabadbaran sa ilang mga sala.
Kining pag-ampo alang sa mga minatay nagpasabot nga dunay kahimtang sa mga kalag sa sunod nga kinabuhi nga mahimo pang katabangan sa mga pag-ampo. Karon ang mga kalag nga tuwa sa langit wala na magkinahanglan pa sa mga pag-ampo ug ang mga kalag nga tuwa sa impyerno dili na sab matabangan pa sa mga pag-ampo. Kining maong dapit o kahimtang mao ang gitawag og purgatorio. Pag-abot ni Kristo diha sa bag-ong tugon, gibadlong ba niya ang mga Hudiyo sa ilang gihimo nga pag-ampo alang sa mga nangamatay? Wala gayod. Hinunua si Jesus nagpasabot niini sa iyang pag-ingon. Ang makasala batok sa anak sa tao mapasaylo, apan ang makasala batok sa Espiritu Santo dili mapasaylo niining kinabuhia o bisan sa sunod nga kinabuhi. Mateo 12:32. Sa pag-ingon ni Jesus nga ang sala batok sa Espiritu Santo dili mapasaylo bisan sa sunod nga kinabuhi, masabot nato nga doon na di ay mga sala nga mahimo pa nga mapasaylo sa sunod nga kinabuhi. Karon ang mga sala nga dili mapasaylo dito sa langit kay wala na may mahugaw nga makasulod sa langit. Ug ang mga sala dili na usab mapasaylo dito sa impyerno tungod kay wala naman didto'y kaluwasan. Busa ang mga gagmayng mansa o buling nga mitapot sa kalag sa takna sa kamatayon pasayloon kini ulinisan didto sa purgatorio. Si San Pablo nagpasabot usab sa pagkadunay purgatorio sa iyang pag-ingon. Sa adlaw ang Ginoo ang buhat sa tagsatag sa ipadayag, sulayan kini sa kalayo ug sutaon ang iyang matuod nga kalidad. Kung ang iyang buhat hingpit siya makaangkon og ganti, apan kung ang iyang buhat dili hingpit siya magantos sa kapildihan apan siya maluwas. Walay sapayan nga moagi siya sa kalayo. Unang Korinto 13:15. Kining maong kahimtang sa sunod nga kinabuhi nga kalayo apan duna pay kalingkawasan, dili kini langit. Tungod kay ang langit di naman kalayo ug dili man usab kini impyerno tungod kay gikan sa kalayo sa impyerno wala nay kaluwasan. Mao kini ang kalayo sa purgatorio diin ang kalag magantos aron siya mahingpit sa dili pa siya mosaka ngadto sa langit nga mao ang puloy-anan. Sa mga espiritu sa mga mataro nga nahingpit na. Hebreo 12:23. Ang pagkadunay purgatorio nagsukad sa hustisya sa kaluoy sa Dios. Busa maghulat ang Ginoo hangtod nga angay na kamo sa iyang mga kaluoy ug ikalipay niya ang pagkaluoy kaninyo kay ang Ginoong Dios man sa hustisya. Isaias 30:18. Ang Dios matarong nga maghukom. Salmo 7:11. Kay gantihan sa Dios ang tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Roma 2:6. Ngadto sa mga matarong nga niining kinabuhia nakaabot ni anang kahingpitan nga angay na silang mahiusay gilayon sa Dios. Ang Dios muganti kanila sa kinabuhing dayon. Roma 2:7. Ngadto sa mga dautan nga hangtod sa ilang kamatayon walay paghinulsol, ang ilang dulngan mao ang silot nga walay katapusan. Roma 2:8. Apan kadtong namatay diha sa kahimtang sa grasya, apan dunay gagmayng mansa o buling nga mitapot sa ilang kalag, mga sala sa kakulang sa pailob o di ba kahatungod sa tawhanong kahuya nga dili tinuyuan, itambog ba sila sa Dios ngadto sa impyerno uban sa mga mananapaw ug sa mga mamumuno? Dili. Ang hustisya ug ang kaluoy sa Dios dili motugot niana. Apan ang surugoon nga wala masayod unsa ang gusto sa iyang agalon ug makabuhat og butang tungod niini angay siyang latusol, silutan sa diriyot nga latos. Lucas 12:48. Pasudlon ba sila dayon ngadto sa langit? Dili usab. Og kini gumikan sa kaputli o kabalaan sa Dios. Apan walay bisan unsa nga hugaw makasulod sa syudad. Pinadayag 21:27. Busa kini sila moagi una og usa ka dapit nga linisanan. O pagalinisan ko sila pinaagi sa espiritu sa kalayo o sa espiritu sa siga. Isaias 4:4. Ang pagputli sa atong kalag magsunod niining kinabuhia apan kun dili nato makabot ang kahingpitan adto kini mahitabo sa purgatorio. Si Jesus miingon, og timan-i bilangguon ka didto hangtod kabayran mo sa hingpit ang imong multa. Mateo 5:26. Sa pagsugod nato niini topiko ha, adunay mga pipila ka mga pangutana. Busaan ni ana mga tubag. Okay? Tubag sa unang pangutana. Ang dili ipadawat diha sa Korinto 4:6 mao kadtong mga pagtulunan nga nahisupak sa nasulat. Unang Korinto 14:37 ngadto 38. Ang pulong purgatorio dili mabasa apan ang pagkaanaa sa maong dapit o kahimtang gipasabot sa Biblia sumala sa ato ng napamatud-an. 2 Macabeos 12:33 ngadto 45, Mateo 12:33
32 ug unang Korinto 3:13 ngadto sa 15. Tubag sa ikaduhang pangutana. Ang gipasabot sa Santiago 2:10 mao ang paglapas sa una ka sugo, sa usa ka sugo sa grabe nga paagi. Santiago 2:11 igo na nga makalaglag sa tao. Ezekiel 33:13 dunay sala nga musangpot sa kamatayon apan dunay sala nga dili musangpot sa kamatayon nga ikaampo pa. Unang Juan 5:16 ngadto sa 17. Tubag si katulong pangutana. Ang gisgutan sa Ecclesiastes 5 o Ecclesiastes 9:5 ngadto sa 6 nga wala nay kaalam ni kahibalo ug wala nay gugma reperado sa lawas sa minatay. Salmo 49:14. Apan ang espiritu kun kalag sa tawo moatubang sa hukmanan sa Dios aron hukman sila sa iyang nabuhat maayo ba o daotan. Ecclesiastes 12:7 ug 2 Korinto 5:10. Ang tubag si kaupat ka pangutana. Ang paghukom nga himuon sa pagbalik ni Kristo mao ang hukom nga kinatibukan. Buhat 10:42, Mateo 25:31 ngadto sa 36. Apan dunay hukom nga tinagsa nga himuon sa takna sa kamatayon. Hebreo 9:27, Sirach 11:26. Prueba nga duna nay hukom kay dunan na may nalangit. Pinadayag 6:9 ngadto sa 10. Tubag si kalamang pangutana. Duhara ka dapit ang gisgutan sa Mateo 25:31 ngadto sa 36. Tungod kay nianang higayuna mawala naman ang purgatorio. Sa dili pa himuon ang katapusang hukom, pasiunhan kini sa pagkabanhaw sa tanang minatay. Juan 5:28 ngadto sa 29. O kini naglakip ni adtong atua sa purgatorio nga mahiapil ni adtong malangit. Tubag sa ika-unom nga pangutana. Ang misa mao ang katumanan sa tagna sa usa ka hingpit nga halad nga himuon kada adlaw ug dili kini kabayran. Malakias 1:11. Ang pamisa dili bayad sa misa kun dili suhol sa kahago sa pari nga naghalad. Ang kabubuton sa Dios nga kadtong nag-alagad sa altar may bahin sa halad. Unang Korinto 9:13-14. Og si San Pablo midawat og suhol sa iyang kahago. 2 Korinto 11:8. Mao kini ang atong mga pagtulunan nga nakotdo niini nga topiko. Kinahanglan nga ato kanunay nga hinumduman nga ang mga kalag sa purgatorio diha sa atong mga pag-ampo labi na gayud ang pagpamisa alang kanila. Maningkamot usab kita sa paglikay bisan sa gagmayng sala kay kun ato kining madala ngadto sa kamatayon, ato kining antuson didto sa purgatorio ug muhimo usab kita sa pagpamayad sa atong mga sala pinaagi sa pagbuhat og maayo sa pagdawat og mga indulhensya nga gihatag sa simbahan. Daghang salamat ug mayong adlaw.